Masaysay ang gibati ko tungod sa kalipay, nagipasinati mo. Ibuhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagkamaayo mo sa kinabuhi ko. Dili masaysay ang gibati ko tungod sa kalipay, nagipasinati mo. Buhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagkamaayo mo sa kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan ikan kanimo. Sa mga pagsulay nakabarog ako, dahil ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Dili masaysay ang gibati ko tungod sa kalipay, nagipasinati mo. Buhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagkamaayo mo sa kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan gikan kanimo. Sa mga pagsulay nakabarog ako, dahil ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Buhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagkamaayo mo sa kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan ikan kanimo. Sa mga pagsulay nakabarog ako, dahil ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan ikan kanimo. Sa mga pagsulay nakabarog ako, dahil ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Dahil ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Dahil ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Mayong adlaw ug ang Dios atong himayaon diha sa iyahang pulong. Salamat nga ang gugma sa Ginoo nga nagtuhagay alang sa iyahang mga anak, alang sa mga katawhan, ug nagatugot kanato nga makadungog paghapon sa iyang tingog diha sa iyang pulong. Pagka dakong panalangin nga wala moundang ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona sa pagpakonsulti sa matag usa ka nato diha sa 66 ka mga libro sa tibuok kasulatan, sa daang kasabutan, sa bagong kasabutan, sa atong pagpadayon sa libro ni Juan ning kabuntagon, atong ipadayon sa pagpamatuod nga siya
matuod nga Dios ug matuod nga tao. Siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa kalibutan ug ang katuyuan nining maong libro mao nga mailhan nimo si Ginoong Hesus nga siya mao ang Mesiyas, siya mao ang Kristo ug sa imong pagkaila kaniya nga matuod nga Dios, matuod nga tao, namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos sa iyang mga pinili nga mga luwasunon diri sa kalibutan. Ikaw mutuo nga siya mipuli sa imong lugar diha sa krus sa Kalbaryo, ang iyang kamatayon, imong kamatayon, iyang paglubong, iyang pagkabanhaw, imong pagkabanhaw. Salamat sa kamatuoran sa iyang saad ang tanan nga matuog usalig kaniya. Dili malaglag kung dili makabaton Ginoon sa kinabuhing dayon. Ug bisan sa Juan kapitulo 6, Juan kapitulo 7, nagpadayon si Ginoong Hesus pag-angkon nga siya ang kagamahan, usara, siya ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang tanan nga muduol kaniya, mutuo kaniya, dili na gayud gutumon, ang tanan nga musalig kaniya, dili na gayud buhawon. Bisan pa dinhi sa atong pagpadayon sa Juan kapitulo 7 sa atong pagtapos niini sa miaging semana, di padayon pagpakita ni Ginoong Hesus nga siya ang kagamahan, usara. Siya lamang ang tinubdan sa tinuod nga katagbawan sa imong kinabuhi. Siya ang tubig nga makatagbaw. Siya ang muhatag sa balaang espiritu nga mukunsad niya sa mga 120 nga nakasaksi usab sa pagsaka ni Ginoong Hesus sa langit diha sa Buhat kapitulo 1 ug unang nakunsaran sa balaang espiritu diha sa Buhat kapitulo 2 ug pagkanindot nga kamatuoran kini nga matag matuod nga mga linuwas, matag pinili, matag usa sa iyang mga katawhan nga nakabaton ug kinabuhing dayon ang imong lawas usab templo sa Espiritu Santo. Ug hinaot nga ang pulong sa Dios magapadayon pag-istorya kanimo. Ug sa atong pagpadayon karon sa libro ni Juan, aniya kita sa bagong kapitulo, Juan kapitulo 8, ug atong tan-awon ang unang 11 ka mga bersikulo. Ug atong makitaan ang usa sa mga kasaysayan dinhi may tungod sa pagpadayon nga pagpakiglang tugi ni Ginoong Hesus sa mga Pariseo, mga kadagkuhan sa mga balaod, ug bisan pa sa ilahang mga pagpaningkamot nga mabitik, mahaylo si Ginoong Hesus sa ilahang mga sayop nga mga pagtulunan, ug wala sila ikukaluoy nga gamito nila ang balaod ni Moises sa daotang mga pamaagi ug bisan pa niining atong kasaysayan karon nga sa babae nga nasakpan nga nanapaw atong makitaan ang mga kamatuoran sa nga gustong pamatuod sa Dios sa matag usa ka nato. Ato kining giusahan, ato kining basahon nga hinampuon o atong giusahan sa mga pagampo ang Juan kapitulo 8, ang unang 11 ka mga bersikulo. Unya ang tanan na mauli apan si Hesus adto sa bungtod sa mga olibo. Sa iyo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo, mialirong kaniya ang mga tao, milingkod siya o nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ang mga Pariseo nagdalag sa kababae nga isakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Hesus, magtutudlo kining babayhanan nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Panitikubo si Hesus ug misulat sa yuta
ginamit ang iyang tudlo. Samtang nagbarog sila dito nga nangutana, gituihad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunahan pagbato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila ang pamahawa ug nag-una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon dito. Si Jesus mituyad ug mingon kaniya, hain naman sila, wala ba'y nagpabilin aron pagsilo o paghukom kanimo. Wala sab siya mitubag. Si Jesus mingon kaniya, kung mao kana, bisan ako dili usab mo silot o dili mo hukom kanimo. Lakaw o ayaw na pagpakasala. Pag-ampo kita. Pagkagamanan sa imong pulong mo Diyos nga hait pa kaysa espada ang luhay sulat. Meaning kabuntagon ang giandam nimo Ginoo alang sa espirituhan ng kaluwasan, kausaban, ang imong pulong makadulot sa utlanan sa espiritu ug kalag sa lutahan ug kinaugyukan ug mag-usisa sa matag kasing-kasing nining kabuntagon. Ikaw ang buhing pulong sa Diyos, Diyos ang pulong, ikaw ang pulong nga naghatag ug kinabuhing dayon, ikaw ang pan sa kinabuhi, ikaw ang tubig nga makatagbaw, ug ikaw ang matuog nga Diyos, matuog nga tao, ikaw ang Mesiyas, ikaw ang umaabot nga magpupukom hari sa mga hari ug Diyos sa mga Diyos. Kung hining kabuntagon, tawag imong mga katawhan Ginoo. Patagi kami bagong gugma sa imong pulong. Patagi kami tinuuray nga pagsimba, pagdaay kanimo. Matuog nga Diyos, matuog nga tao. May maya ka sa imong pulong, hindi adlaw karon. Antod sa imong pinanalig na pagpalik, pagbayaw, pagsanggaw. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ato makitaan nga hangtod sa pagtapos nato ining Kapitulo 8, Kapitulo 9, bisan pa sa sunod ng mga kapitulo, makita nato ang nagkadugang pagkalagot, pagplano o pagdumot sa mga kadagkuan sa mga pangulo sa reliyon sa mga Hudeo ni Ginoong Jesus ug atong makitaan nga dili gyud ikalalis tungod kay nasayod kita daan nga mulungtad gyud kini ang tulo ka tuig, dili mo minus tulo ka tuig nga ministeryo ni Ginoong Jesus at tibuok nasod sa Israel sa amikinan nga bahin nga mao ang Galilea ug karon na usab dinhi sa kabukiran sa kapagkatan nga bahin sa nasod sa Israel nga mao ang Jerusalem. May numdum kita sa iklaro pag-sulti ni Ginoong Jesus sa atong bibiyaan nga Kapitulo 7, Juan Kapitulo 7, versikulo 7, ni klaro si Ginoong Jesus ang kalibutan dili makadumot kaninyo apan nagdumot kini kanako kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan niini. Ug mao kini nga si Ginoong Jesus isip tinubdan sa kamatuoran, isip mao ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Ilabi na prangka gyud siya sa iyahang pag-sulti sa kakulangon ug sa kapagarbuhon ug sa mga ipokrito nga mga kasing-kasing sa mga pangulo sa mga balaod mao nga ilang pagdumot ni Ginoong Jesus nagapadayon gayud kini. Ug kini maong kasaysayan makita nato ang ilahang mga pagbitik na usab gusto nga
pagsikala, pagpakaulaw, pagsumpo sa mga maayong pagtulunan ni Ginoong Hesus. Tungod kay atong makita ang kasina, ang pagdumot, ang kaligot-got, maoy ni patigbabaw sa ilang mga kasing-kasing. Pandidigyod kapugngan ni Ginoong Hesus, sayod siya sa iyang buluhaton, sayod siya sa iyang sobra 30 katuig, nasayod siya nga ang pulong lamang sa Ginoo maoy makahatod o kaluwasan, maula may makahatod o tinuray nga pagtuo o maula may makapabuhit ang during pulong sa Dios, ang manggawas nga pulong sa iyang bakba ng iyang ang espirituhanong mga pagkaon, ang mga espirituhanong mga butang, maula may mapaturo sa pagtuo nga muhatod sa kaluwasan sa mga naminaw nga giandam usab sa Dios alang sa espirituhanong kaluwasan. Ginaot nga ingon niini ang atong kaikag, ang atong kauhaw sa pagpanudlok sa pulong sa Dios. Hinaot nga matag adlaw ikaw ako dili mo undang sa pagbasa, pagtuto, pagtan-aw nga mainampuon sa pulong sa Dios ug mangandoy kita sa iyang pulong. Mao kini ang labing klaro ang 66 ka libro sa tibuok kasulatan, mao ang labing klaro nga tingog sa Dios nga mudulot sa imong espiritu ug kalag niining panahon. Unya ang tanan na mauli apan si Jesus dito sa bungtod sa mga ulibo. Ato makita nga kining bungtod sa mga ulibo. Dili mo minus mga sa kilometro kapin gikan sa siyudad sa Jerusalem ug atong makita nga mao kini ang dapit nga gusto nga paulayan ni Ginoong Hesus kung wala siya sa Betania sa panimalay ni Lazaro, ni Maria ug ni Marta. Aniya siya mo palabay sa panahon ni bungtod sa mga ulibo ug ngani ug madamdag atong makita nga ang katapusan mga pag-ampo ni Ginoong Hesus, ang iyang katapusan nga mga kagabhihon sa iyang sa di pa siya dakon, mao kini ang lugar nga iyang tigumanan. Adunay mga hardin sa ulibo dinhi, anaa dinhi ang hardin sa Getsemani ug manindot kaayo kini nga bahin sa nasod sa Jerusalem. Kung anaay ikaw sa dapit niini, makit-an nimo ang templo sa Jerusalem. Makit-an kini nga nag-umbaw kini, naibabaw kini ug maklaro kaayo nimo ang tibuok siyudad ug ang sentro nga balay, taping dakop nga balay yan ang panahon alang sa presensya sa Dios nga mao ang templo sa Jerusalem. Maoy makit-an gyud nimo sa niining panahon na. Ug nasayo kita unsa ka presko, unsa ka anindot ang kabugnaw sa kagabhion diha sa tunga-tungang silangan, labi na ining bahina sa tunga-tungang silangan nga mao ang Jerusalem, ang sentro nga siyudad o hinaot nga kining pagkiskot nato ning maong siyudad, ang siyudad sa Jerusalem. Uhawon ikaw kung doon na kay matuod nga kaluwasan sa inyong kasing-kasing, uhawon kayo nining siyudara, mao kini ugma damlag, diri mohari si Ginoong Hesus, dili niya iugmad niya ang usa ka libo nga paghari nga gidetali sa Ipadayag kapitulo 20 ug sa mga matuod nga luwas pangasauno ni Ginoong Hesus, mohari ikaw uban kaniya ug hinaot magdugang ang imong kainam, magadugang ang imong gugma alang nining maong syudad ug alang sa tibuok nasod sa Israel tungod kay
pinili kining nasod, pinili nga siyudad sa kasing-kasing sa Dios. Sa iyos pagkabuntag, mibalik siya sa templo, may alirong kaniya ang mga tao, milingkod siya o nanuglo kanila. Ang labing maayo magtutudlo ang rabi, ug makita nato ang gugma niya sa puloy-anan sa Dios, puloy-anan sa iyang ang yutan puloy-anan sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Ang templo nasayod kita nga sa nagpangidaron pa si Ginoong Hesus 12 anyos nahangang hagani kaniya ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga kadagpuan sa mga Hudeo tungod sa mga pangutana o mga pagsabot niya sa sulatan bisan sa kalinghod pa sa iyang pangidaron. Nasayod kita tungod kay siya mao ang buhing pulong sa Dios. Siya mao ang tinubdan sa tanang kaalam nga mapatunan sa tao ni panahon na ginaot nga hangtod sa iyang hinanali nga pagbayaw pagsakaw kita sama niini sa iyo pa sa buntag mualirong kita kaniya kuhawon kita sa iyang presensya mangita ikaw sa presensya sa Dios tagbuang adlaw ug tapusa ang adlaw diha sa presensya sa Dios kuhawon ka sa iyang presensya ang tagbuntag ug hinaot ang iyang pulong maoy musulod mupahinumdum kanimo sa tibok adlaw sa presensya sa Dios. Sa matag mata nimo kada adlaw salamati ang Dios sa imong kinabuhi, salamati ang Dios uban sa mga awit, sa mga langgam nga nagsimba o nagdahi kaniya hinaot ipatugbaw nimo imong tingog sa pagsimba sa buhi nga Dios. Sa sayong buntag hangtod sa tibuok kagabion hangtod sa 24 oras sa imong kinabuhi nga hangtod sa iyang pagbalik ang hangtod may gininhawa ang tao dili kagayod mo undang dili mo simba pagdayeg kaniya. Ang mga magtutudlo sa balaod ang mga Pariseo nagdalag usa ka babae nga isakpan nga nanapaw ug siya gipatubang nila sa tanan. Pagkagahit sa ilang kasing-kasing nga bisan sa espirituhanon nga mga butang nga gipaambit ni Ginoong Hesus sa mga kadikanan sa mga tao ilahang baldahon, ilahang samukon, ilahang tagag kagulian, ilang ipatigbabaw, ilang gadbo, ilang pagsamok, o di sila makatugod nga adunay Dios, matuod nga Dios o matuod nga tao. Di sila kadawat nga adunay laing magtutudlo nga mulingkod mo sabwag sa pulong sa Dios. Pagkatigas silang kasing-kasing bisan kung nagpaniid sila, naguban-uban, nagkuyog-kuyog, pero ang mga motibo sa ilang kasing-kasing pagkalayo nila sa kagustuhan sa Diyos sa ilang kinabuhi. Mao man gani nga untong ani mo ang 23 ang Mateo 23 ang maong kapitulo sa libro ni Mateo, makita nimo nga dili mo minus kapito di panghimaraot ni Ginoong Hesus ang pagka-hipokrito ning mga magtutudlo sa balaod. Lingon sila kang Hesus magtutudlo kining babayhanan na sakpan nga nanapaw sa atong balaod nagsugod si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay karon unsa may imong ikasulti.
Walay duda matuod ang ilahang di pamulong, ang ilahang gisulti tungod kay kamatuoran lang yung kini sa balaod ni Moises. Doon ako ibasahon diha sa daang kasabutan atong unahon pagbasa ang Levitico 20. Walay sayop ang ilang ingon. Ningon ang Levitico kapitulo 20 sugod sa versikulo 10. Kung doon na kay panahon, pwede nimo basahon ang tibuok 27 ka bersikulo sa Levitico 20 may tungod kini sa mga sala nga immoralidad nga gidumtan sa Dios. Pero mingon dinhi sa bersikulo 10 sa Levitico kapitulo 20, kung ang usa ka lalaki manapaw sa asawa sa iyang isig ka tawo, silang duha nga mananapaw patyon. Iusog-usab diri sa Deuteronomio kapitulo 22 sugod sa bersikulo 22 mubasa kita bisan sa abot sa bersikulo 24. Deuteronomio 22, kung ang usa ka tawo makikilawas sa babaeng minyo na siya ug ang babae kinahanglang patyon aron malimpyuhan ninyo ang Israel sa maong daotang buhat. Versikulo 23, kung sa usa ka syudad ang usa ka tawo makakitag babaeng ulay nga kasulunon sa laing lalaki ug unya gipakigkilawasan niya ang maong babae, kinahanglan nga dad-on ninyo silang duha dito sa ganghaan sa syudad o batuon ninyo sila hangtod nga sila mamatay. Kinahanglang batuon ang maong batanong babae kay bisag diha siya sa syudad wala man siya musingkit sa pagpakitabang ug ang lalaki kinahanglang batuon kay ipanamastamasan man niya ang babae nga kasulunon ngadto sa laing lalaki. Sa ingon nga paagi mahinluan ninyo ang inyong lungsod sa maong daotang buhat. Ang katingad-an nato mga igsoon tungod kay bisan ang husto ang ilahang giingon, husto ang ilang gimantala, husto ang ilahang tanyag, sulti ni Ginoong Hesus, pero makita nato, makitaan gayud ang daotang intensyon sa ilahang kasing-kasing tungod kay asa man ang lalaki. Atong makitaan nga ang babae lang ang ilahang gidala. Pwede ba di ay naabtan nila sa akto? Kunya ang babae lang ilang gisiguro og dala. Mas abtik ba ang lalaki nga miikyas? O unsay mga nagpaluyo nga mga paghitabo nga wala man ang lalaki? Ug mao kini ang atong padayonon pag-usisa. Naaktuhan nila nga nanapaw ang babae ug husto ang ilahang gingon, husto ang ilahang ihukom. Pero aniya ang motibo sa ilang kasing-kasing. Versikulo 6, gisulti nila kini aron pagpitik kaniya ug sa ingon kasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit kaniya tungod. Ug ato makitaan nga balik-balikon kining mga pagpitik sa mga kadagkuan sa Judeo ni Ginoong Hesus kung imong tun-an ang unang 4 ka libro sa Biblia sa Bagong Kasabutan, Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Makita gyud nimo nga walay undang ilang pagpitik, ang ilang pagpanastama, ang ilang pagsukwahi, pagsupak sa tanang maayong pagtulunan ni Ginoong Hesus. Bisan pa ang mga naminaw na panalanginan, bisan pa dili malilong ang mga dili maihap nga mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus, ang mga maayong mga buhat nga iyang gihimo sa mga katawhan, pero
pagkatiga, pagkagahit sa ilang kasing-kasing. Ug mo pinatilian ko mga igsoon. Ginoo, kung mo akong giandam sa matuod ng kaluwasan na tagi ako, malumong nga kasing-kasing na tagi ako, kumok nga kasing-kasing na tagi, imo ang tabunog, ang yuta sa akong kasing-kasing na matagsabwag sa mga lisok sa imong tulong. Dali kining moturok o dali kining sanay. Ginaot mo kining imong kasing-kasing ining kabuntagon karon, ining adlaw karon nga ang tulong sa Dios ang espirituhanong mga butang. Nga sama ra nga ikaw ako apil kita nining mga mialirong maayong intensyon sa pagpaminaw sa tulong sa Dios. Apan mitikubo si Jesus, sulat sa yuta, ginamit ang tudlo, samtang nagbarog sila dito ng nagtanong tulad si Jesus, ang kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunahan pagpato kanila. Katingalahan ang gisulat ni Ginoong Jesus, unsa kaha ang iyang gisulat sa yuta. Kung mao kanay makaanindot ang igsoon kay umadamlag sa paghari na ni Ginoong Jesus. Ug ikaw ako apil sa paghari niya makapangutana kita. Ginoong Jesus, unsa magkatong imong gisulat dinha. Walay kalainan nga kung mainumdum kita sa libro sa Daniel sa Daniel kapitulo 5 sa usa sa mga hari nga si Belsasar, apo ni Nabucodonosor atong makit-an nga diha usay katingalaang kamot nga isulat dito sa bungbong nga maoy nakapapurog, nakapakulba, nakahatag og dakong kabalaka o kahadlok ni Belsasar. Itong ang kamot nga aduna sa gisulat. Sulat kato sa umaabot nga paghukom sa gingharian sa Babylonia tungod kay niana usab nga kagabion mao man katong gabion nga mamatay si Belsasar ug mahulog ang gingharian sa Babylonia ngadto sa Medo Persia. Ang lain nga gingharian nga is alagaran usab ni Daniel ug kuyaw kayo kung ang mga sinulat sa Dios, ang paghukom sa Dios, bisan ang pagdumot sa Dios moabot sa imong kinabuhi sama ni Belsasar kung wala kay respetar sa iyang pulong, wala kay pag-ila kaniya nga matuog nga Dios, matuog nga tao, wala kay pagpaubos sa pulong sa Dios. Sama ra usab nga si Belsasar di pa namastamasa niya ang mga butang sa templo nga ilahang nabihag ang mga kopa nga mga bulawan ang mo ilahang gigamit nga tagayanan sa ilang dito nila gisulod ang ilang mga limnon ang ilang pagpanamastama sa kabalaan sa Dios. Ug way kalainan dining maong mga pangulo sa reliyon sa mga Hudeo gipanamastama sa nila ang kabalaan ni Ginoong Hesus. Bisan gani sa pagpanudlog sa iyang pulong wa sila irespetar mo kalitra sila o samok-samok o ngita lang mag-okasyon sa pagbitik, pagsupak sa pulong sa Diyos. Kuyaw kaayo nga ang kasulatan muhatod Ginoo og pagtunglo sa imong kinabuhi. Dili kaluwasan tungod kay imo man isupak ang pulong sa Diyos.
kuyaw kayo kung mahitabo ni Belsasar, kuyaw kayo kung ang mahitabo sa kadagpuan sa mga Hudeo. Ilabi na sa pagsulti ni Ginoong Jesus, ilabi na sa pagsulat ni Ginoong Jesus, kung pagpuhi ang pulong sa Dios, ang iyahang ang tanang manggawa sa iyang baba, gamhanan, hait pa kay sa espadang duhay sulab o dudulot gayon sa kinahiladman, sa uplanan, sa espiritu, sa kinauyukan, sa uplanan, sa mga lutahan, kung wala may makausisa sa tinuod nga kasing-kasing o kahimpan sa tao. Ginaot ako nining adlaw karon, magpadayon kita Ginoo sa akong pagbasa sa imong pulong, sa akong pagkadungog sa imong pulong, padayon na pag-usisa ang akong kasing-kasing. Kung adunay mga angay pahinluan sa akong kinabuhi, bala ang espiritu trabaho ang akong kinabuhi sa ka-Dios diya sa tulong ka persona. Kung matuod akong luwas sa Ginoo, trabaho ang akong kinabuhi. At adlaw mas mutubo ako sa espirituhanong kita. Kung kaya ako atagi batasan sa manining mga pangulo sa balaod. Daghang nahibaluan sa pulong sa Dios pero naalaman sa limpatakan, wala mo tidlog sa kasing-kasing. Kung uyaw kayo kung ang paghukom sa Dios moabot sa imong kinabuhi o kung makadungog ka sama sa giingon ni Ginoong Jesus diri sa versikulo 7, ug samtang nagbarog sila dito nga nangutana, mituyad si Jesus umiyon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala mao ipaunaha pagbato kaniya, unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pamahawa ug naguna ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon dito. Naulaw sila. Ang pulong sa Dios muatod o kaulaw, ang kaprangka sa Dios muatod o kaguol, sakit sa imong kasing-kasing. Kung giandam ka sa kaluwasan sa Ginoo, iyang pulong mao'y muhatod kanimo sa kinasing-kasing nga paghinulso. Hinaot ang iyang pulong nining adlaw karon muhatod kanimo ug kanako sa kinasing-kasing nga paghinulso sa pagtuog, pagsalig ni Ginoong Jesus nga siya lamang ang matuod nga Dios, matuod nga tao nga siya lamang mao ang manluluwas sa kalibutan, wa nay laing dalan, kamatuoran o kinabuhi. Ginaot matag usa ka nato nga makadungog sa iyang tingog, sa iyang pagtawag karong adlaw mo ingon ikaw sa kinasing-kasing, Ginoo luwasa ako, makasasala ako Ginoo. Nagkinahanglan ako sa imong kaluwasan. Padudli ang kasing-kasing sa imong pulong Ginoong Jesus nga hait pa kay sa espadang duhay sulab, muhatod kanako sa kinasing-kasing nga paghinulsol, kinasing-kasing nga pagtuo kanimo Ginoong Jesus nga ikaw namatay gilubog na banaw aron pagtubos kanako. Pagkanindot sa sitwasyon dinhi nga bisan og daghan nag-alirong, daghang nakakita nini mao paghitabo, pero si Ginoong Jesus ang imbitasyon niya sa kaluwasan usa gayon. Pagkanindot ining libro ni Juan tungod kay daghang kaayong mga oportunidad nga tao por tao nga susihon sa Dios ang imong kasing-kasing. Magpaluwas ka ba kaniya o dili ka andam sa kaluwasan? Sama sa nahitabo ni Nicodemo sa Juan Kapitulo 3, sama sa nahitabo sa babaeng Samarianhon sa Juan Kapitulo 4, sama sa nahitabo sa tao nga 38 katuig nga paralisado nga naghigda dito sa lanaw sa Bethesda sa Juan Kapitulo 5. Sama sa mga ipangtun-an ni Ginoong Jesus sa iyang pag-ingon nga siya mao ang pan sa kinabuhi.
Ang tanan nga mutuo kaniya dili na gyud gutumon, ang tanan nga muduol kaniya dili na gyud uhawon. Nga iyahang gimantala, iyang gipaibalo sa Juan Kapitulo 6. Huwag iyang pagprangka ni mga kadagkuan sa mga Udeo. Iyang pagprangka sa iyang mga manghod, mga anak ni Jose o ni Maria sa atong pagsugod sa Juan Kapitulo 7. Ug karon siya o kining babae nga nasakpan nga nanapaw, makita nato nga si Ginoong Hesus dunay humok nga kasing-kasing, dunay pagtagad bisan sa mga kababayinan, pagkaanindot sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Mo manggani nga dili nato ikatingala nga bisan sa ministeryo ni Ginoong Hesus ang mga nagsuportar ni Ginoong Hesus, kalagmitan kanila mga kababayinan nga nakadawat sa mga panalangin ni Ginoong Hesus ug mga milagro. Tungod kay si Ginoong Hesus bisan ang kultura sa mga Hudeo maurag gipadapli nila ang katungod sa mga babae ug mga bata, pero atong makit-an nga ang gugma ni Ginoong Hesus nga walay pinalabi, lalaki ka man, babae, amtong, batanon, makita nato. Tuguti ako nga mubasa Lucas Kapitulo 8, bisan ang unang 3 ka bersikulo. Dili katingala nga tungod sa gugma ni Ginoong Hesus sa mga kababayinan, daghan siya mga babae nga gipangayo sa mga balatian, mga demonyo, mga gipagawas niya mao nga ang nagsuportar usab sa ilahang mga gimbuhaton sobra 3 ka tuig mga kababayinan. Lucas 8:1-3, wala madugay niadto si Hesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan, di nagwali siya sa maayong balita may tungod sa paghari sa Dios. Kuyog kaniya ang 12 katinunan ug pipila sa mga babae nga naayog gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa, si Juana nga asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babae nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinunan pinaagi sa ilang katigayunan, pagkaanindot. So nga diha sa ministeryo ni Ginoong Hesus ug sa iyang mga tinunan dili uminos 3 ka tuig ang nagsuportar ni Ginoong Hesus mga kababayinan. Daghang mga kababayinan nga masuportar tungod kay nakita nila ang gugma ni Ginoong Hesus kanina. Nakita na sinati nila ang dili lamang ang espirituhanon nga kaluwasan kundi ang mga physical usab nga mga milagro, ang pagpalagpot sa mga yawa, ang pag-ayo sa mga balatian ug mao kini mihatod kanila sa tinuoray usab nga pagsimba, pag-alagad ug pagsuportar sa buluhaton sa Ginoo. Ug adunay panahon ang Dios para sa matag makasasala. Ug matagbasa nimo sa Biblia, ang pulong sa Dios alang kanimo. Una-una kining bahinas kasulatan para ni atong tawhana o para ni atong tawhana. Una-una sige nga sa pagbasa nimo sa pulong sa Dios, ang unang gipakigistoryahan sa Dios mao ikaw. Ginoo, para ako kini mao mga pagtulunan. Ginoo, sa may akong makatunan ining bahina sa kasulatan, unsa may imong mensahe kanako Ginoo. Kada basa nimo sa pulong sa Dios mao kana ang imong hisgutan. Ug binaot maabot kana sa imong kinabuhi. Bersikulo 10, si Jesus mituyhad ug mingon kaniya, hain naman sila, wala ba'y nagpabilin aron pagsilot, paghukom kanimo? Wala sir, siya mitubag. Si Jesus mingon kaniya, kung mao kana, bisan ako dili usab mo silot, dili usab mo hukom kanimo, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Pagkaprangka sa pulong sa Dios, pagkaprangka ni
Ginoong Hesus sa maong babae nga nasakpan nga napaw. Salamat nga sa panahon nga nakadungog siya sa pulong sa Dios. Salamat sa panahon nga gigahin sa Dios kaniya. Matugkad nato nga miabot gayud ang kaluwasan sa iyang kinabuhi. Sa pagbalik sa Dios, sa atong pagpakiguban sa Dios, kung makita nato kining babayhana na namunga gayud ang panahon nga gigahin sa Dios kaniya. Ayaw usiki ang mga panahon nga sama niini. Ang kapasayloan, ang kaluoy sa Dios, matag adlaw nga moabot, ang iyang pagtawag nagapadayon ug hinaot andam ng imong kasing-kasing karong adlaw. Kung gitawag ka sa Dios alang sa kaluwasan karong adlaw, hinaot may sama ikaw niining babayhana. Makigatubang ka sa buhi nga Dios. Kung ang kuno nimo nga makasasala ka, agsilot sa Dios, mao'y angay kanimo. Pansalamat nga imong silot giangko ni Ginoong Hesus. Siya ang mipuli sa imong silot dito sa krus sa Kalbaryo. Siya ang mitubos, mao nga gitawag nato siya manunubos kay siya ang mipuli kanimo, siya ang mitubos kanimo sa imong pagkamakasasala. Ang imong mga sala gipasan niya, gidala niya, gilansang niya dito sa krus. Ug ang angay nimong buhaton karon kung natandog ka sa gahom sa Espiritu Santo, mao lamang ang pagtuo, ang pagsalig nga ang gihimo ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo para kadto kanimo. Ug sama niya itong makasasala nga tinuuray nga nag-inulsol dito sa krus. Mingon siya, Jesus, sinumdumi ako, kung tuwa ka na sa imong gingharian, hinaot mo usab ka na mahitabo kanimo nining adlaw karon. Itang tanan nga makadungog sa pulong sa Dios. Hinaot moabot ang espirituhanon nga kaluwasan, hinaot moabot ang kausaban. Kung ikaw matuod nga nagpaluwas ni Ginoong Hesus, dili gyud moabot kanimo ang paghukom, dili gyud moabot kanimo ang silot. Pero sama sa gihangyo ni Ginoong Hesus ni inyong babae, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Tungod kay kung tinuod kang luwas ang Espiritu Santo, naghimo man sa imong lawas nga templo, dili mahimo nga dili kayo buntugon sa Dios ang naandan nimo nga mga sala nga buhaton. Matag adlaw kung imong itugyan sa Dios, imong kinabuhi, imong pahinluan sa Dios, imong kinabuhi, imong ihalad ang imong kinabuhi sa Espiritu Santo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ginoo, pag-uha ako matag adlaw, dili mahimo nga walay kausaban sa imong kinabuhi. Mao na nga dunay panultihon nga tungod kay niya kita sa atong unod-non, dunay panultihon nga ang Kristiyano, ang Kristohanon, wala nagpasabot nga di ka na makasala. Pero tungod kay naglihok ang Dios sa imong kinabuhi kung tinuod kang luwas, nagakaminos usab ang imong pagpakasala sa matag adlaw. Ginaot mo kanay mahitabo kanimo kanako nining adlaw karon sa atong pagpamalando nining 11 ka bersikulo sa atong pagsugod sa Juan kapitulo 8. Tanang dungog, himaya ug pagpasalamat atong iuli sa Dios nga buhi nga mao lamang ang makapasaylo, mao lamang ang makahukom ug mao lamang ang makasilot ni atong dili motuo, mudawat kaniya nga personal nga Dios manluluwas.